Hi guys! First time ko mag-swimming ngayon. Very cool! Panahon na maglasing! Dahil linggo ngayon kaya matamis ang aming gabi dahil pupunta kami ng Sweetin Resort. Tara na, let's go! Tara, let's go. Sakay na. Ploy, asam ka Ploy? Kadam kag bag. Unsa di ka Ploy? Oh, Asa ka? naari tao diha. Ang oy naipit mo ani. Ang oy. Oh, tumugo sa Sweetin Resort ba? Mao ni Sweetin Resort. Oh, mao jud ni. Mao ni. Kuntog ra na babaeng gwapa kayo. Ang oy. Kaya sa... Sweetin Resort. Ang oy, si mi malaipit siguro ni dapig ba. Nya pwede na ko mosulod. Pwede kayo? Nya, kuyog ta. Dali, Ang sulod. malaipit Oh, unya na. Murag ang imong nang, murag di pwede resod. Ang gani, ay si mi malaipit matali ni pita. Naku istorya sa nimo, tabaga sa. Unsa man? Pati ajud naong nimo. At syempre pagdating namin dito, may masarap na hapunan at masarap na relasyon. Wow! Wow, ang bango! Baho man. Uy, sa man kadi balot girl, lagun sa man kadiha. Nagkut ko na manday minteriyo dire. Sa cemetery. Oh, asa di? Minteriyo dire repita nga. Naman ta sa Sweetin Resort. Yes, salpungal nako di ay. Oras na para maglasing. Oras na para mag-swimming. Very cool and fresh! Wow! One. Two. No, it's you, babe. Yun. Kasi lagi ko ba o kailan na lang sa mga ipagbiyahe ha gusto mo wala di kumpat pag ginahuntiin wala nangaligo ko no kay kuan mga man unya dosoy ko pagawon para mawasan ko ni lag ulo balik mga ta dito ha Puslan man, was pasit. Bitaw. Dipindi ko na. Uy, hi. Hi, welcome to my vlog.